Nadugta na dihang nadiskubrihan sa mga otoridad sulod sa septic tank sa Matina Gravahan, Barangay 74-A Matina Crossing, Davao City, Martes sa buntag, Mayo 12 ning tuiga, ang patayng lawas sa 30 anyos nga lalaki nga giila sa kapulisan nga si alias Dalton, residente sa South Bay, Agdao, Davao City. Gihitan ang kamot ug tiil sa biktima, unya giputos og panakton, aya gihulog sa septic tank. Sabado, Mayo 9 pa, missing ang biktima. Baho kayo siya, murag alingaso kayo siya ba? Mo tong itabang na mo dito siya, matabang mo tong pulis ko niya. Alasawan na mo siya, di ako magawas. Mo na pag-alisa mo, piti bugata. Natultulan ang lugar kung asa nakaplagan ang biktima tungod rasab sa may tumaw nga witness nga usa ka alias Choi na konsensya sumala siya kay siyang gisugo sa prime suspect nga si alias Jan nga mohipos sa patayng lawas sa biktima. Usa sa mga tauhan ni Jan, si alias Choi, sumala sa ikulan pulis, giangkon sa witness nga siya ang nagdala sa patayng lawas ni alias Dalton sa Matina Gravahan aron dito ilabay, pero dili siya ang nipatay niini. Sa Agdao gipatay ang biktima. Sa pahayag sa witness sa kapulisan, nabtan na lang niya nga nagbuyod na ang biktima ug wa nay kinabuhi. Naa sa crime scene ang iyang amo nga si Jan ug duha pa niini ka alalay nga sila alias Janjan ug alias Tiban. Gisugo siya nga hipuson ang maong patayng lawas. Wa siya laing mahunahunaan. Gidala niya diri sa atoa sa area diri sa Matina Gravahan. Gibutyag sab sa witness na dunay mga samadinunggaban sa lawas ang biktima. Nakikalayon na ang ikulan pulis sa Santa Ana Police Station 1 aron masikop dayon ang responsable. So sila gid ang mo file og kaso niani, kami ni alalay lapod kay ang og mo file mi og kaso, ang file na mo kaso is kadtong nagdala og tao diri napatay ang butang obstruction of justice. Gingong unsehan sa illegal nga droga ang posibleng motibo sa pagpatay sa biktima. Unsihan sa droga matud pa sa witness kay ang katunganlan og yap maoy gituhan nga naay gikuptan nga mga ginamaligya nga droga. Pasakahan og murder ang gawas nun pa nga responsable. Pasado alas 10 kaniyang buntag, Miyerkules, miabot sa Regional Forensic Unit 11 ang pamilya sa biktima. Apan nagdumili una sila magpa-interview at tubangan sa kamera. Nakig-cooperate ang pamilya aron mapailawom sa autopsy ang patayng lawas sa biktima. Sa resulta sa autopsy, masuta kung unsa ang gikamatay sa biktima. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.